RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. O batas-watason ko ang imong kasing-kasing na nagtago nilang dughan mong malibuto. Palami Style. Ipayon ko ikaw. Ihantay ko kanimo ang langit. Lipay ako. Nagbawa ko. Lipay ako. Kasilab Style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtan na lang ta. Dili na ko gusto magkita ang laki pag imo kanino. Lisod ng pamalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lamasan dumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gitalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Untoy. Ginaingon, nga kung tinuod kang nahigugma sa binuhat nga imong gimahal, ayaw patintang lain. Ang binuhat nga makagusto nimo, unya ikaw sukaran, kinahanglan nga imo kining balibaran. Aron dili mo kini pagamahayan sa kawayhian. Mao gini nahitabo sa kong kinabuhi, nga dili ko mahimong mahikalimtan. Dong, manimba ta? Sa Domingo lang ta, manimba. Aw, asa di ta karon? Mananaw taxi ni day. Taxi driver. Sa downtown ta, ha? Downtown. Yes, sir. Okay. Kanina sa mga lagi pa pa itong nakuan sila. Uy, may balitok-balitok. Biton. Baya. Ganahan lang sa noon ko na. Bato hay, takot na silang gana ni Muda. Ba't ka puli ang butanga? Buwan na bitaw. Basta love na ko ang babae day. Ambot lang. Ambot gano'n ni. Di ko pulaan. Pariha, daay ka. Tana na. Magawas na din eh. Malintag mabugnaw nga lawak na. Oh, bahala ka. Sige. Ikan sini, bugnaw lawak. Hindutan eh. Panalo. Panalo. Kasal? Uy. Usap ka tayo. Tarong nga tayo. Ay, usap ka. Manghawak ko sa ganito eh. Husto naman mo sa edad anang analo, no? Oo, tayo. Apo ni Gili Dilmar. Oo. Busa, pakasal na mo. Ha? Unsa pa may inyong dugayan do, Untoy? Kining, tayo. Sagdi lang. Ako niyang sultihan, anak. Sultihan niya na ko siya. May gastuhan pamangod siya nga manghod nga nagtungha, tay. Mao nga. Mapakayo siya ka na bang mangusog yun nga, makasal mi. Naubas sidang iya sa mga ginikanan ang mipugong anang magminyo mo do. Kaya kung maminyo na ka ng ilang anak, di naman sila makapangayo ani. Pero sagdi lang. Gusto na kitanta ko nga magminyo na tadong, pero mihangyo magod sila si mama o si papa nga. Unya na lang kung makagraduate ng akong manghod.
Mas nigtuo sila nga nigapas ko sa mong sweldo. Gisultihan di kang tatay. Pero huwag ko mag-apas mong sweldo ha. Oo nga gusto sad ko nga magminyo na ta. Kaya kuan ba? Tinarungan gid ako basta kayo huwag ko mag-apas ng sweldo nimo. Trabaho jud ko. Kanang akong gusto ba nga may mutang na ta. Sabi lang, hinahinayon ko lang sila sa pagpasabot ha. Kung di kit sila madag-istorya, ano nakikayo na nga magtuman na ko sa kung gusto. Uy, ikaw din nga akong bisita, Nuning. Niagid ko, aron balitaan kas nahitaburon sa ilang analo. Okay, nga naman ay. Ha? Usa may nahitabo sila? Hala, uy, pwede kang hilak yung analo, uy. Kaya gikasap maayos siya hang mama papa. Uy. Kaya gusto lagi siya nga, mabinyo na mo. Oh, lagi. Dili pa man musugot ang iyang mga ginikanan. Motong, nagkadungog ko, nagdako ang ilang mga tingog. Kining uwa man kanila dapatis analo. Asa kawa. Ha? Nagitampalong man to si analo siya hang papa. Ha? Gitampalong? Uy, kaluoy sa ding analo, uy. Yung taon, gitapatan, gitampalong. Ay. Uy, ako pa ikaw untoy, no? Asa Huwag man? kinalanas analo, uy. Uy, ngano ko taon? Juan, dili pa man gusto ko ng iyang mama magpapa nga magminyo na si Analo. Wala ka na like babae, uy. Kada bang babae nga kanang nakagusto nimo. Babaeng nakagusto na ko? Oh, naman nakagusto kong babae nimo sa hilom. Dunay babaeng nakagusto na ko sa ilong? Uy, kinsa man? Oh, kinsa pa? Ako. Uy, unsa? Komedya na Nuning, uy. Uy, lagi untoy. Ha? Basta tigin na toy. Uy, unsa man? Kanang kita na lang, pi. Sige na, toy. Mayo kay niya ka, Toy. Dali, Toy. Uy. Lingkod din, Toy. Uy. Kining, ayaw lang og mubuaw og sangpit ang akong nganoy. Untoy lang. Ayaw lang ng toy kay muratalag itoy. Muratalag itoy ang paminaw. Ilong! Pati na Tiran ka. Sorry na, lain mo yung paminaw. Muratalag itoy ni Juliet. Paminaw, ha? Di pa ko gusto nga maminyo ng akong anak, ha? Nagkinahanglan pa misang sweldo. Lamig ang sweldo. Wapa ko trabaho. Kining, Nay, katungod man na si mong anak nga magminyo. Kay husto naman sa edad. Mao ba? Mao na. Anak din na do? Anak na. Husto na sa edad, no? Husto. Ya, kini akong kumo, do. Uy, kagamay. Di mo naman ilang husto sa edad, do. Ang maigo ay do, tulilit na, do. Yaon sa man, do. Gusto kang maigo ka, ane? Sab na. Yan na nakapagtataran akong hinigugma. Mahal ko siya pa. Bika. Tumanan tamo sa inyong gusto. Sweldo ako. Ayaw lang pakita o pati nga pagtratar si Untoy. Okay na tayo, okay na. Huwag problema. Kutob sa mga binuhat nga imong gimahal, mahal ko sab. Musa, I love you pa, mahal sab ka na. Atik! Ako mahal ko nimo. Sige ko, hagi ko. Hagi ko! Mahal ko nimo. Bida. Ayaw talang style na, oy. Ayaw kong diskartihig sa mana. Una po kinumusduyan, do. Una po kinumusduyan. Sa di ko gusto, maminyos analo, ha? Dili! Kapila naman na, uwi. Ang man eh? Hindi, kanay mong inom. Ang ginom. Tuy. Ayaw ko lagi sa imong pag-inom, uy. May gani kayo naagian ta kadinghis, tindahan ni Zaina, inom. Gusto na anak, uy. Dili na mo itambal sa imong problema. Uy, lang yung makatambal sa akong problema. Yung problema na ko sa mga ginikanan ni Analo. Batay, batasan. Sweldo rin apas. O naging makatambal ako ron, kiling bino. Ako ra ang tambal sa imong problema, Untoy. Uy. Usa kuyog na ako, Toy. Kitambalan ko ang imong problema.
ang imong dila. Taka malanag. Ayaw, Daynoning. Di ko gustong makasa ni Analo. Di ko gusto. Kadili. Ay, kanigunitin ni Imong dikit-kit. Basta. Ayaw ka trabaho sa diha. Gitanag man gud na nimo. Wa ko sa ina. Ano naman na na. Ano, sige. Unsa? Mao ka na untoy. Mabdus ko ug ikaw ang amahan. Kung kinahanglan nga pagkaklan ko nimo. Kung dili ka gustong ipapatay ka sa akong mga igagaw nga mga killer. Ay, nuning intahon, oy. Ikaw sayod ka, kung gusto nimo, ha? Musa, please, day. Ayaw ko pugsa nuning, ha? Pugsas magpakasal nimo. Maluoy ka na ko, nuning. Nakasal yun ko ni Nuning. Og sa adlaw sa mong kasal, naghikog si Analo. May na lang kay natabang ug wa mamatay. Nagbasol yun ko, ganung mikaon ko sa gisukad ni Nuning. Natintal yun ko ni Nuning. Guol kay ko. Pero si Nuning, perting bahakak sa tumang kalipay. Maugto mga kasama ang kaagi ni Untoy, dinhining atong tulumanon. What's the style? Perting bahakhak style. Kining maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos sa direksyon ni Terdy Adrucan, spinner Ariel Mancao, recording editor Randy Tayad, soundman Christian The Walkers Jano. Salit ka nato sa RMN Drama.